nga pagsaka sa ekonomiya sa Misamis Occidental lauman tungod sa duha ka dagkong transportation project nga napahiluna sa probinsya. Ania ang kumplitong detalye. Duha ka proyekto sa transportasyon ang napahiluna sa Misamis Occidental rason sa posibleng pagpaspas sa pagsaka sa ekonomiya sa probinsya. Unang naplastar mao ang pagsugod sa pagbiyahe sa Starlight Ferries pinaagi sa Starlight Pioneer. Human sa grand launching niini niadtong April 29, 2024 dito sa San Vicente Bajo Port. Din gipasalamatan ni Oroquieta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang Chelsea Company nga napili ang Oroquieta City nga nahimong usa sa ilang port of calls. Ug sa pagkakaron ana sa ikatulong biyahe human sa maiden voyage. Ang Starlight Pioneer magbiyahe padulong sa Larena, Siquijor, Tagbilaran, Bohol ug Cebu and vice versa. Diin anaa ang presensya ni Governor Henry Waminal, Mayor Acosta, Vice Mayor Aurora Virginia Almonte ug ang kadagkuan sa Chelsea Company ug uban pa. Matud pa ni Governor Henry S. Waminal nga ang pag-abot sa Starlight Ferry sa Oroquieta City dako kini og kontribusyon ngadto sa pagkabot sa mantra sa probinsya sa Misamis Occidental nga mao ang misamisnon nga magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Nagpasiugda kini sa potensyal sa pagpalambo sa kauswagan ug kaayuhan sa probinsya. Atol sa grand launching sa Starlight Ferries, mipadayag si Governor Waminal nga dunay positibong epekto ang nahisgotang investment sa pagpalambo sa ekonomiya sa Misamis Occidental ug sa Oroquieta City. Gihatagan niya og gibugaton ang mga serbisyo sa ferry, dili lamang makabenepisyo ang ekonomiya apan makatampo sab sa pagpauswag sa turismo ug uban pang mga industriya nga sa katapusan makapalambo sa kinatibuk ang pag-uswag ug pagpauswag sa kinabuhi sa katawhan. Nakita usab ni Governor Waminal nga na-align ang pag-abot sa barko sa Oroquieta City sa umaabot nga pag-abli sa Pangalby Bridge nga makapauswag pa sa accessibility ug paglihok sa mga butang ug serbisyo sa ingon makapausbaw sa mga kalihukan sa ekonomiya sa probinsya ingon man sa rehiyon. Nakita og gidayeg usab ni Governor Waminal ang lakang sa Oroquieta City lakip na ang pag-update sa komprehensibo nga land use plan sa syudad aron sa pagpangandam alang sa gipaabot nga pag-uswag sa ekonomiya nga moresulta sa kalambuan sa probinsya ug sa dakbayan.